Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Mayang buntag maigala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Mauna ning reality sa COVID-19 maigala. Nag-istorya na ko ano yung mga year ago, ningon ko sa inyo nga mas mahal kung magpa-hospital mo karon o pa-doktor kaysa una. Daghang kayong factores et amores maigala. Unsa man to sila? Balisiya sa DOH. Number 1, pagsulod ninyo sa ospital, dili pa mo tanawon sa inyong sakit, iswab na mo. 5,000. Pag abot ninyo sa hospital mo magpaswab, 10,000. Wala pa mo kadawat og tambal no eh. Number 2, pag abot ninyo sa sulod, na may doktor. Gusto niyo si Dr. Kagapi yun? Ayaw lang. Pag abot niyo sa sulod sa ospital, Noy, i-assign, na may doktor ingat niyo, di Dr. Kagapi akong doktor. I-assign pag yun mo, o doktor nga ang iyang specialty, infectious disease service, IDS. Dili mo kadili anak kay ngano gihimong pala siya sa DOH nga naagay doktor nga nag-specialize sa infectious disease. Ngano na mangutana mo nga naman ko'y doktor. Pareha na ako, surgeon man ko. Dili naman ako na specialty ang Cargaw, Kaya balo ko, pero nagila siya nag-specialize ang infectious disease sama sa COVID. So, duha na imong doktor. Pag abot ito, x-rayhan na ka. X-rayhan ka. Wala pa tong resulta sa swab, X-rayhan ka. Pag x-ray mo, naada ni kay finding sa imong baga, kinahanglan na ay doktor nga pulmonologist. Kumingon ka dili ko, di ko gusto, laing doktor, si Dr. Kagapi lang. Unya kay polisiya manaron sa nga i-handle yung kag pulmonologist, maski pag unsa kastig na imong doktor, pag moingon sila nga na may finding sa imong baga, kinahanglan yung ka naagyo kay pulmonologist, antay ka na Tulo na imong doktor, wa pa gani ka sulod sa emergency room, tulo na. Okay. Pagtan-aw sa mga residente sa imo nga naade kay diabetes o nasaka imong sugar, buta nga na po kag diabetologist. Pila na imong doktor? 4 na. Wa pa nasugod, 4 na. Pagkahuman pagtan-aw nila sa laboratory nimo nga taas imong creatinine, sabot man siguro kamo mga tigpaminaw nako sa doktor sa Kahanginan, taas inyong creatinine, i-refer na pod mo og nephrologist. 5 na. Okay? 5 na inyong doktor Nya di naman na sila muminos og 1,000 per day. Di, nagasto na kag 5,000. Kung kana lang po ang ilang ipabayad, kay daghang kaya pasar sa IDS. Magpabayad na 5,000 ang adlaw ba? Wala, di gani katanawon. Kanang pulmonologist, asa man katanawon, mayroon na po din mo, 3,000 ang adlaw. Okay, 5 na. Pag abot ninyo sa sulod, gidawat na mo. Kaya wa pa may finding sa swab test, dawat mo. Tagaan na po mong doktor laay, Ngano man, kay tigulang naman mo, so cardiologist, unom. Unom na inyong doktor. Pinaka-minimum na, Minimum nga unom kabuk doktor nagtanaw sa imo, nga di gani mo silip, maski gamay sa imo. Puluton pa man tong swab. Dili man ni ka, ako ang inyong doktor, si Dr. Kagapi. Dili man mi pasudlon sa ospital mo
dili may patanawan sa pasyente kung na-positive ba o negative ang swab. Patakaran man sa DOH, alangan kay takdan pa lang may COVID. Wala na may mga doktor. So, napay rason nganong ingana ka strikto ang DOH mga manang. Di unom na imong doktor kada adlaw. Okay. Sa unang panahonoy, wa pay COVID, katopang sa una pa yun, pwede nga isa ka imong doktor. Ano man? Labaw na ako'y madoktor nimo. Habok mo na ako na tanan. Di na mag-refer direct. Di na mag-refer dito sa laing doktor. Ako na. Nga na magkukinayano kay mag-kuan ko. Apil mo ko sa pamilya. Nga mapataka ng laboratory ng ubang doktor. Di. Suko man ko ana. Sa una. Sa man ko musugot. Tawag dahil ko sa nga naman daghan kayong laboratory himoon. Unsa bay sakit ana? Kabalo naman kung say sakit inyo ana. Nga naman daghan kayo mag-laboratory. Mo na ikaduhang factor noy. Sa unang panahon noy, kay dili pa man kay pilosopo ang Pinoy. Kung unsay itambal sa imong doktor, sa una hinoon. Di kampanilya gyud na imong doktor. Di gyud na siya may imong doktor kung antod lang sa laboratory mo tan-aw niya dili mo examine. Wala ka kitag doktor ana sa ano eh. Di yung kapalusoton. Ang akong mga professors, may gala, ang gala ba, ingnon yun na yung nga, anong nag-doktor man ka nga, di man ka mag-examine sa pasyente? Ayaw na nag-doktor. Kahilas-hilas ka lang. Anaon ka sa mga akong mga professors? Santa Cruz Digos, basta ganig, makita ka nga, giwiris-wiris na yung physical examination. Ingnon na yan, ayaw na pag-doktor doon, pag-engineer na lang, di man ka makapatay ang tao. Prangka-prangka na noy. Uban professor sa ako, maingon dahil na sila nga, di man kakabalo dong, luoy kayong pasyente, ayaw na lang pag-doktor, pag-lawyer na lang ba, o diha, kaya di man kakapatay. Inganaon ka. Karon, halos tanan doktor nga ihatag sa imo. Di, yun mo examine. Tanaon lang kaslayo. Noon sa na siya, sige, pahimog laboratory, pagawa sa laboratory, normal tanan. Patay kang bata ka kay almost 20% lang ang makuha sa laboratory nga diagnosis no. Ang laboratory is confirmatory. Kasi may pasabot sa confirmatory. Working diagnosis ang doktor. Mayingon nga, ikaw na kay problema, na kay irregular imong heart. So, mo na sugod siguro sa imong problema. Mao na yung isulti dayon. Tungkol sa iyong examination. Makita ba dahil na sa ECG, dili man. Ano mag-request mo kag ECG kung dili mo kinahanglan? Ano magpa-blood chem man kag kung dili kinahanglan? Apilon pa tanan mga total cholesterol tanan. Sa una dili na pwede. Di ka pwede mag-request tanang laboratory, ratsada nimo tanang laboratory kay para may baon imong sakit. Mali. Kulang sa seminar imong doktor. Iyan na siyang nasa iyang mga kamot pagpili o unsang laboratory ang maayo sa iyang pasyente o makatipid ang iyang pasyente. Always yun na sa utok sa doktor mga manang na dili kayo magkadako ang gastos sa pasyente noy. Karon, duha lang pa kaadlaw, 100,000 na gigastos sa pasyente. Unya, hinala dayon, pagsulod, COVID na. Pagsulod, COVID na. Wa pag-examine ba? COVID na dayon. Naglisod og ginawa, COVID na. Di, mahadlok na tanan. Pag mayngon ang atong residente o nag-COVID, ikatulong factores et amores. Mugamit na sila tanan og PPE. Mugamit na tanan sila og gloves. Mugamit na tanan sila og precautions sa COVID. Kung sa'yo na itabo, i-charge na sa imo tananoy. Tanan, yun na sa i-charge. So niya, dili pa yung ka pwede, ikaupat, dili pa yung ka pwede, nga isagol dito sa laboratory, sa ward, nga na ikaw ba na yung mga dili COVID? Di pwede. Kaya mo nang protocol sa DOH nga, i-isolate yung ka.
Unya kay ang ward sa kuan hospital mga mga tulo ra man kabuok. Pag mabutangan na og possible nga COVID ang isa ka ward, ang 8 ka bed wa na di na magamit. Asa man na i-charge? Di, magbaguod ng hospital. Magtagilid na. Kung sa may ibayad, kung sa may isweldo. Na siya, ipatong na po na sa imong bill. Kasi mamatay ka sa bill ba, paggawas na mo, kasi dili ka COVID. Tinuon na siya, wala na siya atik mga manang. Okay. Bengon mo nga, ano man yung ubang doktor, dok, nga, dili man may tanaon. Protocol po na sa DOH, no, eh. Kung naa kay possible nga COVID, dili gani ko ka round sa imo. Akong imo kong kuan pili nga ako'y magdoktor sa imo. Di ko katanaw sa imo kay moingon ang ospital dili pa mi ka pasulod sa imo dok. Kay amo pang screen out kung kung positive sa COVID o dili. Ang sa itabo ni Manoy, mata-mata na lang mo. Magmata-mata na ta. Tanan tong doktor nga unong kabuok nga imong gibayaran kada adlaw, igor mo magmata-mata. Daghan pa na eh. Daghan pa. Peting daghan na pa. Masulod ko sa operating room, ababay gyud. Sa una mo gasto lang nga 50,000, karon 300,000 oy. Mo bitaw na nga usahay ba, maluoy jud ko kay sa pasyente. Tanaw na ko lisod jud kay siya operahan. Lisod jud kay siya kay ipik ta sa kwarta daan. Unya kinahanglan lang gyud sa operahan yun. Kaya dili man gyud siya pwede dili operahan kay bubuto naman. Basta na si sa tutoy, bubuto naman. Kinahanglan gyud mo biopsy ko. Nya daghang kay high risk kay ang mag-biopsy sa clinic noy. Kay wala gud mga oxygen, mga una sa mga emergency instruments sa clinic wala man. Pero mangisog na lang ko. Asa nang kabalo gyud ko nga kusog kay ni dugo ba? Ha? Tunyagin si mana? Sus, ang tutoy noy part ilang gahi ay uranag ko ano lubi. Kagahi. Punya ko abrihan na to nimo. Ay musirit ang dugo eh. Ningon jud ko sa pasyente nang. Kani imong sitwasyon ba nganong kung niabot tas panahon ani nga mas gahi pas bato imong tutoy. Wala. Mag-biopsy man gyud kay kun dili ang next step ana kay i-cobalt ba o i-chemo. Dili man na siya man to sa next step kung di na ako siya mabiopsy. Nya kung dadon ako siya sa operating room sa hospital, ang kanang i-charge ko sa iyang mga 20,000, ha? Pagabot sa hospital, 100,000 gasto na ba? Kay bayaran na niya tanan mga instrumento, mga ang operating room, tanan, bayaran na niya tanan ba? Mapugos ko, pangisog na lang yun kay para mahimo lang yun ba? Mahimo lang yun ang procedure nga kailangan sa pasyente. Kita nyo? Kita ninyo sa kalisod karon. Mingon mo nga, kami sitwasyon na to, Dok ba? Wala ba'y laing paagi? Ang imong doktor makadesisyon ano. Ha? Pag medyo na-eyeballs. Na-eyeballs. Yung pangtanon pa si President Digong. It takes balls to become a president. Munong suko kay siya pagsugod nga magdagan og presidente si Sara. Kay kinahanglan lagi daw og itlog. Naaybayag mo atubang sa problema. Kung naaybayag imong doktor no paitanan niyang paagi ba. Kapila na ko ana nga medyo lisod yung kay operahan. Naiuban ang si sa tutoy noy yung kadagkos kumo sa ni Pacquiao. Saan na nimo pag anesthesia? Lisod kay ba? Lisod yung kay gyud. Napa mi pasyente napa ko'y pasyente atong niaging si Manang tungod sa kakiat iputol man akong tiil kay kuan kanang diabetic foot gangrene. Tulo ko katuig ng tambal-tambal sa iya. Unya kay mo sakit na mga itong diabetes, wag sige na mag-itom ang iyang mga kumangko, putol na nako tanan. Di magsilbi. Ha? Di na siya katulog sa gabi ingon siya putla na lang gyud. Ingon dili ko maputol kung pwede pa. Wa man gyud. Sus, pag human ako putol sa tiil noy.
Nagkiat man, di pa gali siya kabalo sa iyang crutches, nitindog, tumba, igo ang katong putol sa iyang tiil, nga. Kunya, kay wala naman siya insurance na eh. Wala naman siya kwarta, di ba na ako pwede siya nga, bayan ko nga, giunsam na, ni Manoy. Saan man nato naon? Nga tanggal man tanang tahi. Alam man, papagani kabot si Mana, iyan ang gikuan, kuan sa salog. Dito, gisi, bungkag ang tahi. Itistingan na ako anesthesia. Sa clinic. Butangan ako anesthesia para matarado na ako. Di, mangyod makaya na eh. Kay sakit yung kaya ko. Abot ko sa bukog. Nagagawas na akong bukog. Tinalan mo yun ni mo anesthesia tibuok ang iyang pill para masarado ni mo. First time in the history no eh. Ikuha na ako akong anesthesiologist. Gipa-anesthesia na ako sa akong clinic. Pag humana na, gisarado na ako. Masarado yung taon. Nakapanguros ko kalima siguro na eh. Alaman! Mag-anesthesia ka sa clinic. Saan na ni mo? Mo na siya noy. Di yun ako kataga. Di lang ako kapabayaan nga. Di ko mangitag paagi nga matabangan ta jud kag yan. Pero saan man nga. Ngayon sa nagi limitation eh. Bisa ko saan nimo. Nagi limitation ang akong pagka naay bayag. Pagka naay balls. Usahay gyud mudagan na akong itlog sa akong dalunggan oy sa kadlok ba. Labaw ra gyud kanang nagusto tunga sa pag-opera nga mo sirit na mo siglit ng dugo niya lisod kay control. Sus. Maka pamalikas ko ba sa impyerno no mayon kong ngano man yun imong man yun ang abangan ng pasyente nga ang imong lisensya mag-imong gi patad ana patay kag bata ka nasulbad man pud noy mga di lagi tas pito kalawad noy pila ka rosaryuhan bago maka hunong ko kadili hunong ko mga 5 minutes noy una ko saon ako ni usay mo sampit ko ni San Miguel, San Pedro. Makasampit ta ba? Kay lisod ka yung sitwasyon niya. Usay ka lagi, ingon dyan ko nga tignan ako ni Osborn. Pero, wala man di pag-asa. Kung saan man ako ng pasyente nga wala magkikwarta. Mauna ng sitwasyon. Anong mahal kayo? Anong daghang kayong palpak na diagnosis? Anong mangyud nga di ka man matambalan og eksakto? Kay tungod, number 1, limitation sa Department of Health. Number 2, kwarta man. Kadalihok nimo mo charge ang ospital, mo charge po ng doktor. Ikatulo, tungod sa COVID, anang instrumento bayaran nimo pagkaluoy sa pasyente. Nagay pasyente nga na admit sa bagong hospital dire. I-admit pagkagabi, alas 12. Pagkaugma, kay negative man ang swab, ni uli. Kabalo mo ipilay bayad ato? 100,000. So, ang ihatag siya dextrose lang. Sa mo na ito na siya. Asa man na i-charge sa hospital. Lisod, wala. Kay kakadong man siguro mo sa akong lecture ato, ningon ko sa inyo nga ang hospital ba, nagatagilid kay wa may sweldo. Nadugay kay bayaran sa PhilHealth. Unya, ang mga nurses nanapoy dugang nga sweldo sa hazard fee. Halos kada adlaw naay mahawa sa hospital noy. Matog Amerika, matog UK. Sa isa lang ka hospital 5, paingon sa napulo ka nurses mohawa kay madto sa Amerika. Sa daga na to ani ron, di ta magdugay, morot kina itong nurses. Kung dili gyud maapas ang mga hospital, dili maapas ang mga institutions nato, wala na nurses. Kamano ba mo nga halos tanan hospital mag-opera mi? 3 ka buok ra nag-duty nga supposed to be 9 ka buok. Ano na lang 9 tulo rin nag-duty. So ija-ija aho na mag-opera mi.
Isa ra ka buok akong assistant sa una, tulo, upat. Ha? Isa ka buok assistant, mo'y mo gunit, mo'y mo saksyon, mo'y mo limpyo, mo'y mo astilan. Usahay lagi, usahay ba? Mga baliktad na akong panguros. Kay gapas ka dito sa dugo sa ilalom kay kusog kayo. Ang imong nurse, mangita pa ng instrumento. Saan pa mara? Sus, kay lakon ka kayo. So, kilagot ka ni. Uy, wala sitwasyon na mo na eh. Wala sitwasyon. Gamay na ng tao, may mga doktor nga hingana magsakripisyo. Wala na. Ang tod nun, pobre lang yapon. Si Dr. Kagapi ini, sa doktor sa kahanginan. May butag, may gala. Si Dr. Kagapi ini, sa doktor sa kahanginan. Ang numero sa akong sekretary noy, mga manang, kapila na, piyak libur, masarap ko nang ibalik, pero daghan pag yung kayo, di kay balok. Dito lagi mo mga tana ayaw sa ako, kaya di ginunta mo tubagon ba, sa kadaghan akong tubagon sa ospital. Ang numero sa akong sekretary, kuha papel, ballpen, i-open inyong cellphone, ibutang dito sa katong drawing sa telepono. Kunya, ibutang ang numero, 0995 221-8007. 0995-221-8007. O katong wapag yung kailan ako ba? Ang todron. Naniguan na mo, nanggungis na ko din doktor sa kanginan. Wapag kailan sa ako. Si Ricardo daw ko. Si Dr. Ricardo. Santa Cruz de Igos. Kagwapo ras ko pangalan Edward. Tiyo mo na. Ha? Ang pangalan ako noy, Edward noy. Ha? Muna pangalan sa pila ka king sa England, Edward. Ha? Nya di pag yun na siya pronounce na mong Edward. Di pwede. Ang pag-pronounce na Edward. Ano na siya? Dili na pwede ka ng Bisaya o mo? Edward. Di po pwede. Di po kumusugutan na. Imo yung in English kung di ka kabalo mo pronounce akong pangalan, ayaw na lang. Ha? 0995-221-8007. 0995-221-8007. Munang numero sa akong sekretary, mangutana mo na mag-clinic ba ko? Hindi na ba ko mag-igat-igat sa ospital? Abjak asa kong paingon. Kabalo na siya. Nga mag-clinic ba ko o dili? Nganong di man ko mag-clinic? Nag-opera. Nganong di man ka mo sa putog Sabado? Kay to amang ko sama noy. Saon ako na di man duha ka buko kong lawas. Ha? So, mangutana mo sa iya, 0995-221-8007. Ayaw mo og tawag, petig yun ang samuka ng tawag. Di ba mo matubag, petig yun ang bisiya ako sekretary mga manong. Busy kayo. Ayaw mo panawag, text lang. Kaya sigurado yun niya, mabasag yun na niya. Unya, kung manawag mo, labaw na naga-limpyo sa instrumento o naga-entertain sa ubang pasyente, dili yung katubagon. Ang sa Friday Friday kay Monday to Thursday naman yung ko pwede. Sa Friday, ang akong anak nga, kuha na siya, consultant na gina sa surgery, pareha gina sa akong specialty, bata pa lang, pero makabalo na siya. Pwede ninyo isulti inyong problema sa Friday, na siya diha. Kay i-assign ako sa iya. Pag-abot ato akong isa ka doktor pag yun, i-assign ako na siya pagkasabado para naagi mo puli dito sa clinic. So, upat na kabuk na akong doktor mo. So, naanagi kagapi matanaw ni mo ba? Pohon. 0906-686-6946. 53 edad, taga Santo Tomas del Norte. Gasakit ulo sa bana, gikan sa kilid sa tingkoy, pasaka sa ulo daw mabuak ang kasakit. Pirmero gilagnat na naayo na. Pero sige sa gihapon sakit ulo. Makalma lang human inom mefenamic og potency. Salamat. Ang pangutana ng pilayang blood pressure, pilayang pulso. Kung naalan sa laing symptoms, magsuka siya, magtingog yung dalunggan, o nasisip, o naiubo,
Kung iba na siya migraine sa una, pala iinom siya. Tagad. So, usahawan mo na. Magkonsulta yung tao ng doktor lagi. Kaya dili yung kumusugot anang mata-mata lang ka, pangtanaw ng kasimptomas na yun. Dili man na ang medisino eh. Di na madawat sa una. Sos in town. Inon lang nga, balasubas mga pagka-doktor eh. Ayaw na lang. Ayaw na pag-doktor. Basta di na examinon yun. Sa una, di na pwede sa amo. 0933-544-9599. Good AM. Ang ngayon kong numero sa clinic. Kato siya no eh. 0995-221-8007. Munang numero sa akong sekretary. I-text, ayaw tawag. 0967-903-7509. Good AM, Doc. Pag pilay normal pulso sa 69-year-old, 70, paingon na siya sa 65, paingon sa 80, malampas nagkagluminta, nagapalpitate na kanal. Kung sa ICU, gihulat pa nila moabot 100 ang pulso rate tanks from Ilam, Davao City. Naana siya rason. Kung dili mo abot ang imong pulso sa 100, nagpasabot nga naay problema sa imong kasing-kasing, kay arrhythmia o musobra gani siya na, dako pa yung problema. Daghan kaayo mga parameters no eh. Hindi na ako ma-explain diri sa radyo kay basig isa ka tuig pa ta di ta mahaman. Nya, kabalo po kailangan mo kabalo kung sa mga physiology sa kasing-kasing para makasabot mo sa akong isulti. So, wala lang yung kung istorya na kay lisod. 0948-225-2165. May 77 Digos. Sa edad 65, nawad-an og pananaw. Nawad-an og kusog. Mag-al sa bugat, kutas daw, murag ngokdan og hangin. Way amoy bukton, dili ko high blood, diabetic maintain. Give me period, my please advice. Ingani noy, sigurado ko kasing-kasing na imong problema. So, kinahanglan jud ka mato cardiologist, magpatanaw kag imong kasing-kasing o daghang kay himong una na noy kay para may bawaan kung unsay status imong kasing-kasing. So, tatanaw na ko kasing-kasing kini siya. 0909-214-4110. Kay Doc Ricardo ba rin? Wala gini akong kiingon ay. Wala yung intawang si Ricardo rin. Si Edward lang. 0929-561-6708. Wala. Male, 60-year-old. Pwede ba ang allopurinol 100 mg maintain sa uric acid? Yes. 0991-201-7730. Good afternoon. Numero ba ni sa sekretary ni Dr. Kagapi kay magpa-check up unta ko. Sakit kilid. Joan Balarta Kabantian. Ang numero sa akong sekretary no 0995-221-8007. 0905-191-9439, 39-year-old babae, Santa Cruz, Davao City. Sige sakit balakang. Unya talagsar ako makabawas. Dako rin problema rin. Basta lisod gani mo maglibang. Lisod maglibang. Ang una yun ninyong una-unaon, ang sudanan sa inyong tae, ang large intestine. Ayaw na mo panangil o tungkol sa kong gikaon, sa ulak mahilisi, kaya kaon ko karne, dili na tinuod ba? Dili, maging ana ito tinay. Sa akong na di sa bata pa mo. Maging ana ba di dili man. Ha? Hindi problema dito sa inyong tinay. Tabara? Ha? Nay nakabara? O kung di ba, napilipit? O sa daghang kayong nasunoy? Ha? Mo bitaw na ang tiyan, gitawag og Temple of Surprises. Nga naman, kang imong doktor ma-surprise. Ang imong complaint na sa kuto-kuto, pero appendicitis di ay. O, asa man na appendicitis kasi right lower quadrant man. Ha? Nya, complaint kag kuto-kuto. Mayroon na siya nga, ay, naman tayo kay diverticulitis. Kung sa man ang kabawa sa diverticulitis, wala pa mo kadunggo. Di lagi mo mag-doktor, sus in town. Magpatanaw yun mag-doktor. Di yun pwede pa-atik-atik mo, mangita mo, di lagi na makuha ba? Nabay, binisaya sa diverticulitis? Wala.
0961-883-6614. Pasyente ko nimo sa una. High blood karon, normal na 120. Unsay ilhanan kung anemic kay mali pong man ko usahay. Nag-ingon ako sa una, day, nung ang gibutang edad, babae ba ni lalaki? Nag-ingon ako sa una, ang lipong, ang in English, vertigo. Ha? Ang lipong, ang in English, vertigo. Kung may mong doktor na kay vertigo, na iya lang i-translate itong imong gibati ba? I-translate niya ang imong gibati. Kung sa may in English sa lipong, vertigo, wala na siya naghimog diagnosis. So, ang rason sa vertigo noy, perting daghana, gikan sa dalunggan, sa mata, sa baba, sa tutunlan, sa kasing-kasing, sa baga. Ha? Daghan kayo yun. Sus, in town, kung mag-istorya ko vertigo nga kanang yung thoro, kanang yung hagpat urag tangkong, basi ko niya, matuhog na mo, magtulog ng laway. Daghan kayo yun. Ultimo lang ning sa dalunggan, organ of Corti, kaning sa tumatungan sa itong dalunggan, muna yung main reason, nga malipong ka. Di lang ka anemic. Kung mas pasangin mo nga, lipong mo, na anemic mo, taka lang ka daghan ka yung mga dili anemic nga di ka rin malipong. Utso na lang ang dugo. Usay size pa gani. Why lipong-lipong? So dili lagi na siya pwede, no? Dili siya pwede nga magkamula himog diagnosis. Patanaw sa mong doktor. Sa una, no, way back in the 70s or 60s, tanaw lang ka sa doktor, way laboratory. Way laboratory yun. May bawaan niya, anemic ka. Daghang kay procedure sa unang hangtod doon, makanundong pagyapon ko. Kaya gipahimo man sa akong panahon sa di lang sa bukot-bukot nga hospital, sa nga eskwelahan, kundi sa University of Santo Tomas. So, dili alam ang akong pag-eskwela. Wala po ko naman yabas la. Sa ilalom sa kamatis. Wala, gyud ko ara. Sus, in town. Kaya lisod-lisod daw, pag gani allowance, eskwela, sige gutom. Nga na lang, mag-eskwela no, medicine. Makita ka karong medical student, magsuri-suri. Wala, dyan may panahon na nanoy. Maglaroy-laroy. Sus, in town, Santa Cruz, Digos. Wala na gani, may panahon, ikalibang. Maski dito sa toilet ba, magbasa kag libro, kay sayang na itong galingkod-lingkod kag hangad-hangad lang ka dito sa langit. Grabe yun. Nga na, mag-eskwela sa doktor sa una noy. Kung sa aplikante, para sa akong panahon, ang aplikante sa akong kasabay na ako nag-apply sa UST noy, 2,700 ka aplikante tibok Pilipinas, apil pa Amerika. Pila na dawat? 2,700. Pila na dawat? 300. Pila na doktor? 120. Naunala na ninyo. Maski pag pila ka milyones na inyong kwarta kung pag yun angay ng imong anak mag doktor, ay advice man ka doon. Ingnan naman ka, pag negosyo na lang doon, naghabit ang kwarta imong papa doon. Pag negosyo na lang, ayun lang pag doktor, kay lifetime service ni Noy, ang doktor, lifetime service, lifetime reading, lifetime sakripisyo, lifetime kulang ang tulog, lifetime nga ang itlog na permi sa dalunggan. Mao kinabuhi na mo Noy. Nag-opera na ka, pirahanan nimo tong pasyente 1 week ago, pero ganoon na ba ka ba? So ito gihimo na ko. Pag-complain sa pasyente, kailangan na kay rason na kay kabalo day ka kung sa imong gihimo. Ngano magsakit man ang iyang samad. Ngano man ning mag-ingani man ang kuan, pangutana. Naba ni relasyon nga di ko kalibang dok. Tanawa. Kana may ginawa na mo sa labaw na gusto surgeon mo bitang nga sayo kay mga matay ba. Kay kana na mo amo man ang hulugugon. Anan before mi opera. Sus in town ang among utok bagi kutaw. Kung ibaligyan niya kung utok, di na mahalin ba kay gamit na kayo. Angtod na ni sa golf ang utok na ko.
Kay gamit na gyud kay gyud. Magkapahulay lang na ko mag-golf ko. Ingat na lang yun, Noy. Sumao lagi. So, ang sitwasyon nga mapadoktor mo, dili alam alang. Bigit siya alang-alang. 0910-307-2535. Doc, as lang. Pwede ko magpabakuna sa COVID, naaman ko enlargement of the heart at high blood from Asuncion, Hendive, age 72, Kabantian. Ingan na ang pangutana, Noy. Ang bakuna sa COVID-19, malukop tibok lawas kay maapil man sa immune system. Karon, pwede ba mo magpataka kung bakuna? Dili. Ngano man, kay ang trabaho sa immune system, kung mag-apil siya maghimo og antibodies, no, maapil na imong kasing-kasing, maapil na imong lungs, maapil na imong utok, maapil na imong atay, imong kidney, apilo na siya tanan. Kaya maghimo man siya og kwan. Ang pag-abutan na, masay resulta, luya kay ka. Kung nakay problema sa kasing-kasing, kaya nimo, maluya na jud ka kayo, nga way gana kaon, ura kag gibunal-bunalan og dos por dos, ang imong kasing-kasing naglisod na gani nga wa pa ka gibakunahan, mapabakuna na po ka, di na niya kaya. Dili na niya kaya. Maski pag moingon gobyerno prisuhon ta ka kung di ka magpabakuna, sige inyo na ng bakuna, prisuha ko. Alaman, mas gusto pa ninyo mamatay mo sa inyong bakuna? Yoy. Wala na yung rason. Di na mao. Bahala na mo. Ako, may mga ko nga, pisuhan na lang ko. Kaya di ko magpa-injection o ng injection nga waga na i-testingan pag maayo. Wala mo kay balo, nga daghan kayo nang mamatayan ng bakuna, no? So, di na lang kumistorya na kay mo man ay palisiya sa gobyerno, kay mo may ilang natunan, muna ilang pag una-una, sige, bakuna. Kung kaya ninyo. Kinahanglan magpatanaw gyud sa mong doktor. Kay eksaminon gyud mo sa doktor niya iyong kasing-kasing. Tagilid? Babay gyud kag yun. Lisod ra ba karon nga namatay ka sa kasing-kasing pero dugayan ang diagnosis nimo COVID. Di naman nato nakalimod no, daghan na kayo. Di man ko kaingon ana nga dili tinuod man gyud. Nga lang kay balo ko kay tics man. Do akong lula do. 80 years old gibakunahan. Duha ka adlaw patay. Unsa ba pasang nila nimo nga lakaw-lakaw man to tiguang. Wa may problema. Tingala lang sila pag humubakuna no lisod ginawa. Unsa ba pasang nila nimo? Di man ka pwede manangil og lain ana. Unsa sa gila ni ang bakuna? Mao na noy. Ang reality. Ako, prangka kay kong surya sa inyo pero tinuod na. Mao gira. Okay, so ingani ang mensahe na ko karon buntagan ay. Dili na gyud mo maka-escape sa sitwasyon nato nga COVID. Kay kung dili anaon sa Department of Health, mo na man pasangin lang nilang daghan ang COVID ron. Gihimo nila tanan. Lockdown dire, quarantine dire, base kung saan na lang. Saka gyapon ang COVID. Pasabot ana. Useless. Tanan tao magmaskara. Maskara lagi tanan, maskara. Taas ang gyapon COVID. Sa may rason na dili na ma-control ang COVID-19. Pandemic yun na siya yun. Wala lain nga mahuna-huna ang gobyerno, kundi bakuna. Wala man lain. Wala gipursige nilang bakuna. Kay wala man lain solusyon. Masugot na mo anang magbuyod na kalsada ng daghang kay patay.
Di man mo musugot ana unsang klase ning gobyerno ha, gipasagad lang man. Di man pud pwede. So, ang nagdala sa atong gobyerno ron ang Department of Health. Mudiktig ganing Department of Health nga gasaka na atong COVID diha i-lockdown. Mura may ilang naman. Usa may ilang laing mahunaw wala man. Wala may opsyon. Maski ako inyong pangutan-on, wala gyud ko'y mahunaw nga mapuguan ang COVID. Wala gyud ko. Nagbasa na gyud ko sa history mga manang sa mga pandemics. Wala. Basahan yun ako. Kaning atong gihimo karon pareho ra to 15th century ba? Ha? Si Henry VIII. Henry VIII ba to? Kalimot ko. Ha? Di na niya pasudlon ang iyang cook. Di na pasudlon ang iyang... Dito na siya sa kwarto. Nagkulong. Dili pasudlon ang mga... Wala siya pasudlon. Ang iyang pagkaon, agi sa buslot. Unya, di pa yun siya mukaon na. Ha? Iya pa yun mangita yun sa paagi nga magluto siya sa sarili. Ang king sa... King sa England ha? Unya, nagbutang siya og kanang mga kalayo diri sa Dublin. Ha? Naagi sa gisindihan ng kalayo sa iyang kwarto. Buhi si Henry VIII oy. Kalimot na ko king ato kinsa to. Buhi siya. Unya pila ka milyon ang namatay sa bubonic plague sa England ato. Sus. Yabot guro 5 million ba to ilagay niya? Siya lagi mahimo siyang quarantine no. Di ko na pwede. Kay kita din naman kita mabuhi kung dito matrabaho. Saan man na to be? Di atubang ka sa imong COVID. Di mo kakapili kay lain-lain naman ang simptomas no. Wala yung kay kapainggan ba? So mo na ingana kay stricto ang gobyerno kay wala man sila manunangan lain. So we have to bear it. Hangtod nga maluya ang COVID. Maundang na lang siya sarili niya. Walay makapugok nga na mga si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.